Kung saan ang religion sa Catholic, sa Baptist, sa Protestant, kung saan na siya nabilong? Christianity. So ang religion is ginatawag na to Christianism or Christianity. Isa na siya. So pag pamatanon ka, kung saan yung religion mo, Brad? Kung saan ito ba? Christian. Dilit na mo ingon nga Baptist, dilit na mo ingon nga Sabalista. Kung once kanina mo katana sa tuwa ko sa mo religion, I am Christian. Kaya dako na siya nga part sa group. Karon pag may natag denomination, what do you call denomination? Ang denomination o denominasyon mga igsuon, mo na siya ang subset, kumbaga. When you say subset, murag sanga na siya sa relihiyon. Ang other na example sa denomination is that pag may monta Christianity, mo na siya ang Christianity. Ano siya yung mga branch? And that branch is called denomination. Examples of denomination: Protestant, Orthodox, o ginatawag na to Catholics. Mo na siyang examples. Dili na to pwedeng bulagon ang word nga Christianity or Christian sa word nga Catholic. Nga naman kay for the first 1,000 years, there is only one Christianity, and that Christianity mao na ang Catholic Church or the Roman Catholic Church. So kung mayroon ta sa karon nga panahon nga kanang Christianity composed of many denominations, lot of denominations, mga Katoliko, mo ang tawag in secular term, pero in terms of truth, in terms of tawag ining kamatuuran nga diin nakalatid sa kasaysayan, sa tinuod lang kanang mga nagpailang mga Kristiyano nga gawa sa simbahang Katoliko dili na matawag ng Kristiyano. Unsay rason? Number one, pag minatag Christian manggod, Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. Ang Kristiyano kuno mo kini ang nagtuo sa doktrina ni Kristo o sa pagkadiyos sa atong Ginoong Jesucristo. Okay, kinituo mo sa pagkadiyos ni Kristo. Pero na may usa din nga wala ninyo gidawat. Kanang doktrina ni Ginoong Jesucristo. O kanang doktrina nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo, iyahan ang gibilin sa iyahang simbahan kun iglesia. Ug sumala pa niya, ingon pa niya St. Matthew chapter 16, verse 18, et forte inferi non prevalebant adversus iam. Bisag ang ganghaan sa impyerno, dili gyud makabuntog niini. And according ni Ginoong Jesucristo mismo, 17:21 of St. John, ingon pa niya nga, amahan, hiusaha sila, maingon nga ikaw ug ako usa lamang. And Ephesians chapter 4, verse 4 to 5, kay kita may usa lamang ka Ginoo, usa ka Dios, ug usa ka gitawag og pagtuo. So buti pasabot kanang word nga Christian nga diin gikuha ang word nga gitawag og Christianity, buti pasabot ana na ay one faith, na ay one Lord, and syempre mo nang gitukod ni Kristo nga iglesia. Mabataw gitawag og the Christian Church or Christianity nga naman kay nagikan sa tuang Ginoong Hesukristo. So karon si Kristo nagtukod sing iglesia tuig 33 until now existido kanang maong gitawag og iglesia ug wala gyud na nahitabo nga nisanga na siya nga lahi sa kinaiya sa punuan. Mo ning Christianity, mo ning simbahang Katoliko. Naa sa isa nga, unsa man to nga niya? For example, kanang tawag ini mga congregations, for example, Jesuit, kining mga Dominicans, kining mga Franciscans, nagsanga-sanga siya. Pero nung nga naa siya gitawag nga sanga nga protestante or mga born agoy. Kanang mga dili Katoliko nga nagpaila nga Kristiyano, lahi na sila nga sanga. Wala na sila nabutang sa main nga sanga nga maunang Kristiyanidad, maunang Christianity. O kanang Christianity again, maunang simbahang Katoliko. Kung sumala pa ni Saint Passion of Barcelona, ingon pa niya, Christian is my name, Catholic is my surname. So di naman na pwede bulagon ang tawag ining name o kining imuhang surname, imong first name ug ang imuhang surname. Di na pwede magbuwag kay nagapunting ka na sa usa ka entity nga mao nang simbahang Romano Katoliko. So ang Christianity mao nang simbahang Romano Katoliko, walay lain. So kanang mga pundok ka nga nang gawas, kanang giingon nga denominations, kanang giingon nga kanang Christian denominations refer na sa mga mainland Protestants. Kamo mga sects man mo, mga sekta man mo. So kining mga mainland denominations, kaning mainland Protestants, Lutheran, Episcopalian, Anglican, kamo mga sekta mo nga naman kay diha mo nagikan sa ilaha, nagkabuwag-buwag mo.
pero wala may koneksyon sa simbahang Katoliko. So, yun sa man yung pag-una-una nga, mingon mo nga, kamo ang tawag insa nga sa main verse. No. Dili pwede mamunga og mansanitas ang punuan sa mangga. Ang punuan sa mangga, mamunga gyud nagmangga. Dili na pwede mamunga og mansanitas. Muna kamo, may mo Christianity, at least kung istriktuhon na to, dili mo mga Kristiyano. Nga naman, kay wala mo nagikan sa simbahan ni Kristo. Wala mo nagikan. Pero anong giingon man diya sa tawag ining mga libro, mga secular books, nga branches mo sa Kristiyanidad. Nga naman, tungod kay nikuha sila og kana ibitang general basis nga nagtuo kang Kristo. Nigamit og Biblia. So, manang maingon sila mga Kristiyano mo. Pero kung istriktuhon na to, you are not Christians. Dili mo mga Kristiyano, nga naman, gawas mo sa simbahan na gitukod ni Kristo ug wala mo na usa sa simbahang gitukod sa tuang Ginoong Kristo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.